Now, mahigala sa di pa tamatos dungdugang mga hisgutanan ari sa tama kay galaan kay do naman goy ni gawas lagi kinigong politika karon sa midterm election no, lahi kayo as compared before. Although mo tan-aw ka sa mga tao kinsa imong butaran pagka senador kay midterm election man eh. But ang uban ni consider sad mga higala labot sa panagbangi karon sa pamilyang Duterte o pamilyang Marcos. Kay nahibaw sila nga dipindi kinsay mudaog pagka senador, kanang mudaog nga pagka senador, dako kana mga higalang faktor nga makonbikto or dili si Vice President Sara Duterte sa impeachment proceedings nga pagahimuon after mga higala sa eleksyon. Straight to the Kaya point. kini mga senators mo man mahimong judges unya sa impeachment court. Muna nga lahi karong eleksyon na. No? Ang mga tao nagtanaw sa una lahi man to kay imo magyon ang tagsagsaon ang ari ko ni kuan may kining kandidatuha akong butaran kining kandidato dili butaran kani butaran. Pero karon mura og appeal consider nila nga basta Duterte ka butar ko. Og di ka Duterte dadi ko. Ana ba? Ang uban sad sige Marcos ug unsa ba? Sumura na bitaw hinuon kalakiha nga mo na nga og mangampanya kabantay mo inisaka sa stage ang singgit Duterte. Ang pikas pod ang singgit BBM. Murag lahi ning kalakiha ron, no? Nya mo ni nga medyo nag kabuwag sa naman kung kabantay mo mga higala tungod ini nitabo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ilang gipadakop o gipada sa ICC medyo na natandog ni mong isyo o kadtong mga senador nga mga astute politicians, kasabot sila mahigala sa actual gyud nga nahitabo sa ground. Kasabot sila unsa kabaga sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte. Mo na nga kung kabantay mo wa gyud usa nga politiko. Nga nidagan karon eleksyon na mahigala nga nihimo og statement against ni Presidente Rodrigo Duterte nga tuan na nadana sa ICC na ba? Kining mga dunay planong mudaog. Ay, nalang to sag, di nalang tong muragwa nagay tsansang manaog. Ano man, because they are astute enough nga nakahibaw sila matan pa sa pinya nga makadaot nila kana kung mo ingon sila mo issue sa statement against ni Duterte rong panahon na. So ang uban mga higala mo issue statement murag mo likoy-likoy gamay, ang uban mo pabor-pabor gamay ng Duterte, ang uban di na lang yun mo issue statement. Even si Bam Aquino o si Kiko Pangilinan, wa yun mo issue statement mga higala. Kining statement ni Kiko Pangilinan, pinaka-safety kining nga statement, which is sakto na sa iyang statement, safety kayo, isa, hindi pabagsakin ang administrasyon, hindi din pabagsakin ang oposisyon, ang pabagsakin ang presyo ng bigas. Amaw na sa mga higalay pinaka-safe nga comment. Ang uban, mo comment mahigala, mo pabor-pabor, ang uban di na lang yun mo comment. Kaya nga no, medyo alanganin kaayo nga, ubay-ubay yun yung mga tao mahigala nakasuporta ng Presidente Rodrigo Duterte. Ang uban ilalang ipakagamay, trolls naman na. Nakikita sila mga higala sa rally, gamay raman, no? Balag di magkarima ang kwintada basta ipagamay nila. Pero kini mga politicians nga tangan, kining mga nanagan pagkasenador nga mao na ilang kinabuhi ang politika, tangan, matan pa sa pinya, astute politicians, kasabot sila unsa gi aktual na hitabo sa ground. Mo na kung kabantay mo na yung mga nagsaba-saba diha sa social media pero kini mga senadora wa gyud kay makadaot sa ilang boto kana. So ang uban nagiyahay na lang pangampanya ang kini sa grupong Presidente Duterte mahigala pod sa untaman nga to naman sa ICC si Sara pod tuaron dito sa Netherlands wa pa makakonsentrate sa ilang campaign naningkamot na pasag ila ang dili pod mahigala sa side ni BBM na ginahinay pog iskilda sa Aimee tan-aw na Aimee murag lisod ni atong grupo hinahinay na mahigala di na mukuyog hinahinay pod nga si Camille Villar di na pod mukuyog. Hasta mahigala usahay si Pia Cayetano murag nahinay sad mahigalag nakasabot na ginahinay. So iyahay paningkamot mga sukid tig paminaw. Muna nga sa ilang campaign, iyahay paningkamot mga kagalaan, no? Ato ni tagad pagtagad mga sukid tig paminaw kay na dito sa campaign nagkasugat na.
Unsa man ni si Willie Revillame, wa man ni apel mga higala sa ilang grupo ni Duterte, di ba? Pero nag-uban sang Bongo. Iyahay na lang na giniron nga kana, kinsay ko na. Di, kining campaign o. Naman ni say audio dong. Si Bongo o si Willie Revillame nagkuyog sa campaign, daghanang tao ani. Inas man ni Pacquiao po, nagsugat sila. Dado. Sige, kanya nagsugat sila mahigala ligre ni. Straight to the point. Now, pagkapag kang pagka-istorya, kini magod mahigalang managan og senador. Iyahay ning paningkamot. Gawas kaning magkakontra pilipilaban o kining alyansa, iyahay man nagpaningkamot. Gawas ana, kamong naa sa membro sa PDP o katong membro sa alyansa, mga kandidato, mag-iyahay po mong sinikhanay. Kaya ako, real talk ni, kaya nga naman, kauban mo sa stage. Pero, nakunahon na makaiyay. Tanaw ka mahigala, tanaw mo, alyansa ka, tanaw ni mo, skili mo, iyay di aman sa balos mo, katagakon naman eh. Manikabo sa kaya, di ko mo, hindi ko mo sunod ini. Itanaw mo, speaker sa iyay, di, pos Tolentino, iyay medyo katagakon po. So, si Tolentino, manikabo to sa iya po, nga, kinini ang kabot pag ako. So, suloy pag mayo si Tolentino. Bisa kini si Bam og Kiko. Magtinabangay ni sila pero ihay po ni kamot nga. Paningkamot ni mo diha kay paningkamot po ko dili kay delikado do yung mga tagak na tuan na gyud. Kini alyansa klaro man kini alyansa na maging mga tagak ani. Kay musod man gyud yung mga higala si Bongo og si Bato. Sigurado naman na mga kagalaan. So dunay matagak kay sa alyansa unya kini si Bam og si Kiko delikado man ning musod sad. Di na po yung mga tagak. Nya ang alyansa po maning kamot pog kamas. Diap lawas di apa mga higalay mga independente. Dahil si Bintulfo nga naning kamot po di apa si Willie Revillame. Di unsa man aron mag-usa na sa kampanya pero ihay po mga higala og paningkamot og kamas. Muna kita disura ning politika. Manag amigo mo diha, magkuyog mo sa usa ka stage pero naglingi-lingi po mo tinan-away po mo anak nga. Ano naging mga tagak na to ini. Muna nga kung gabantay mo inig rally asa dapat mo rally mo iskirda po ng uban ang uban di mo tungas rally di na mo uban sa rally ang uban mo himo po ilang kaugalingong lakaw at tanawa si Pacquiao nag-inusara man tan-aw Pacquiao ya himo sa kung akong lakaw nakasnabot po si Bongo mahigala si Willie Revillame ba lakaw sa tagato nagkasugat sa kampanya og naaligre ng sugat pero tinagdanay lang no bigyan ng jacket yan. Sa mga audio ni Dobe. Sige ni, si Bongo. Bongo number 1 naman ni survey. Medyo okay na ni. Kung di kumpiyansa gyapon, Willie, nakasuod sad po beda. Speakas mo si Pacquiao. To. Ala. Ala, itsag t-shirt, itsag jacket. Lowe, asi. Willie o si Bongo nagkuyog sa kanan. Speakas, tapos po ni Pacquiao po. Manny Pacquiao. Hala, it's a jacket si Willie, it's a pulong t-shirt si Manny Pacquiao. Hala, sports lang. Sports lang, lamano lang si Pacquiao si Bongo, sports lang, si Willie Revillame po si Pacquiao, sports lang, daghang mga tao may gala, alegre. Ala, itsag t-shirt, itsag jacket na. Unya nag-exchange po sa initsahay jacket o t-shirt na. Sige, okay lang. At least sports lang mahigala. No? Bebe, balik. Bigyan ng jacket yan. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Hello po sa ating pagkansang kamao. Wait. Sino tama ni Pacquiao? Sandali! Bigyan ng jacket yan! Bigyan ng jacket si Pacquiao, Bigyan ng jacket si Juan Pico! Bigyan ng, Bigyan ng jacket ng mga Pacquiao! Bigyan ng mga t-shirt! Bigyan po siyang t-shirt, ha? Exchange lang, sports lang, Bigyan ng jacket si Pacquiao, Si Pacquiao po, hatag po ng t-shirt. Lamano lang, Pacquiao si Bongo, lamano lang.
Willie Revillame, lamano lang. Ah. Uy, Duterte may gisinggit. Uy, Duterte may gisinggit. Bebe, balik. Ha? Kana. Magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Hello po sa ating pagkansang kamao. Ah. Dito speakers, pabansang kamao. The speakers po, si Willie, oh. Sports lang. Pakyaw! Sandali! Di ka ng jacket yan! Ala, bigyan ng jacket, ha? Di ka ng pakit ang mga pakyaw! Di ka ng t-shirt! Oh, bigyan po ng t-shirt, ha? Oh, hindi ka ng jacket! Mas mahal ang jacket! Oh, nagsugat nila sa kanan, nagsugat. Di ka ng jacket yan! Ah, Pacquiao, Bongo, lamano lang, no? Exchange t-shirt lang. O Willie po, ha? Sports lang, may gala. Pagkabot sunahan ng mga tao, naninggit Duterte. Ato? Duterte may paninggit. Okay. Salamat po. Sinanay bilang... Oh, so mo ni mahigala kasadya ang ilang campaign mahigala ni Bongo og ingon man ni Willie Revillame na po des Jimmy Bundok niya apil pod, no? Hala hatag t-shirt, no? Dako agasto gid ni mudagan kag politika, okay? T-shirt nga duna mga higalay kuan, dunay printa, no? Iyang gitagan. So, sports lang. Ingon si Willie Revillame, oh, Manny Pacquiao, bigyan ng jacket yan. Itsahan po sa Manny Pacquiao t-shirt, oh, bigyan ng t-shirt. Sadya kayo mahigala. Kini klaro gini. Klaro gini. Si Bongo, Duterte, si Bundok, Duterte. Kini si Willie dahil sa man Duterte ni o ni Koyo Grandeha. Medyo may pagka-Duterte sad, no? Kini si Pacquiao, kanya do Duterte ni pero karon na mag-isa sa alyansa lagi so diya sa pikas pero naglamanuhay lang sila mga kaigalaan, no? Sadya lang kay kini si Pacquiao magod pero prangka pagka-istorya real talk lang ta. Kini si Pacquiao kung mo ni mo suroy bisan pagtuan sa alyansa doon na gyud tao mo tapok ani kay pambansang kamao man no? Og mubuta lang mga tao di baka na mawa ko masayod. Pero ingon ta nga nabay mga tao mo tapok ang tao ni man ni Pacquiao prangka nang pagka-istorya ha. No? Nya karon kini ni ang labi pa kini mga artista mo nag-advantage gamay kay motapok mga tao nila, no? Pero budagan-dagan ka medyo alanganin ka nya kuan medyo alkansi gyud, no? Pero sige lang, no? Mo na mahigala na hitabo. Ala sadya kayo sadya. So klaro imong baruganan Duterte ka klaro. Dapat usa Marcos klaro. Og naa ka nabutang sa tunga-tunga karon panahon na medyo murag alanganin gyud. O mabutang ka sa tunga-tunga, wa di kasabot ang tao ba di ka mabasa nga unsa man gyud ka Marcos ka Duterte medyo malanganin hinuon ka ana. Tanaw sa nitabo mahigalang Amy Marcos, na si Amy Marcos kini ang medyo mulaban sa Duterte igsuon man sa presidente. So medyo ang mga tao maalanganin ba pagkampanya ni Amy Marcos na mingaw noon tawa sa man to be ipakita ko ni ano si Amy nagsakay og ano namingaw ni iya it's a t-shirt na wa may sugat sa kalsada taon. Matay mingaw man. Ato lang ni agi kato-kato, ay may sakay po speak up. Nangit sa pong t-shirt, no? Uy. Medyo na mingaw. Stilan. No? It's a t-shirt, it's a t-shirt. Kana dapat magbutang sa trumpas sa siguro hindi ken nga saba ba nga kwan. Ay may solusyon ano ba? So kinis ay may actually kinahanglan pa ni sa muhimo pagid og laing lakang. Actually karon na may Senate inquiry karon ambot ning iyang mga tao sa executive department umutunga ba. Kinahanglan mohimo pa sa ay dugang gyud nga paklaro na lang iyang stand. Kay mura man gud mahigala og kanang medyo naghimo sa inquiry, medyo okay na ba ya? Kaingon tong mga kunya okay siguro sa imi ato tingali ni. Pero nya apelyido Marcos man gud. Mura man gud mga higala og nabutang-butang ka sa tunga-tunga ba unsa man mutaran ta ba ni sa imi kay total medyo napakita man sa mga lihok ron nga
dapig sang Presidente Duterte, no? Pero sa po magkaingon sa niya na di ta kumpiyansa kay Marcos sa gig apelyido. Ini karon problema ha, may sa Amy mo inahimong napagan ani igos crossfire ini kalakiha ba? So mahimo sa Amy kini di pa ta makakuan kay medyo maningkamot pag sa Amy gyud nya may kwarta man sa ni maningkamot sa ni magkisikisi sa nagpaningkamot. Malagmit nga makabawi pa ni siya, malagmit. Pero kuan gyud kay kining dagana karaban siya. Tanawa, iyang karaban medyo mingaw ang karaban. Pero kana hinoon, in fairness mahigala kung basi ta kasabot sa pipila ka mga adlaw og uroy og i-endorse ni Sara ni day. Kana kung i-endorse si Sara, makatabang na pero wa pay gibuhi ang statement si Sara si Digong ni namo to ka-endorse kay to naman sa sud. Medyo malanganin sa Amy ini kalakiha. Kay karon og ato nakita ha si Amy naghimo sa Senate inquiry medyo okay ba ya? Himo sa Senate inquiry. Ang uban mo duda pa manggod ang uban nga di lagi kay Marcos mong apelyido murag naamong siya ba? Naamong sa Amy tungod sa gibuhat sa iyang brother. No? Tarawa naon sa Amy natagak ko sa surbiron. Pinuwata kasabot masing musaka pa ni. Kay kanana ang aning kabot pa sa ni. Nya karon na inquiry ron amot sa kay kon mohimo gyud sa mga lakang gyud, mohimo sa lihok gyud nya. Kada bang concrete nga lihok nga kuan? Kay na naapektaran ang igsoon sa presidente. Ug di nimo daog mahigala kay tungod sa ka Marcos mo nang ang uban po hunahinay hunahunag Camille Villar ay bor maapil apektahan tani di na ko maapil aning kuan ang grupo ha. Murag kini sa Amy mahigala og tanaw ha in fairness sa Amy mahigala kini yang gipanghimo baya karon although makaingon kami jo na ulahin na gamay pero kanang Senate inquiry niyang gihimo medyo ulahin na gamay pero doon na ba nakuha gyapon ha. Unya karon dunay panid ana toron unsay mahitabo. In fairness I mean naghimo pa isang mga lakang sad nga kada bang medyo nahibaw-an hinuon nato ang mga baho sad ini nila sa executive department. In fairness I mean. Pero ang mga tao ron medyo tanaw na ko mohimo pa sa dugang lihok gyud. Kay ang nakaamong ni Aimee mga higala ang iyang lihok ni Aimee ha in fairness in fact kung atong magtayan, ako nang obserbaran na among aniron sa Senate inquiry na bulgar nila ang ilang mga illegal nga gihimo adtong higayon na pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte. Na bulgar nga giplanuhan ton lang John Vic Remulla ug uban pa. Pero tungod lagi sa iyang apelyido nga Marcos, siya unang naamong aniron. Siya unang naamong. So mangitag pamaagi sa imi unsaon pagsulbad niya ni karon. Tingali ni kampanya ay di na sa Budas Marcos katon lang apelyido sa banan ng seguridad. Pero naanol na ba nila? Ura pa. Mao man ay kon kabantay mo ana mahigalang mga politiko ug asa ang sikat nga apelyido mo idadon. Bisa pag maminyo na ng politiko labi pa babae panalitan. Ini kaminyo sa babaeng politiko ang iyang apelyido sa iyang bana. Pero dili sikat. Ibo tata example kini na nanita mo tug layo. Gloria Macapagal Arroyo. Pagdagan niya di man gyud nga Arroyo. Sa primero gyud ana day nga ang pinakasikat Macapagal man kay do na may sa amahan nga Macapagal. So ninyon Gloria Macapagal mao gyud gamiton. Panalitag madaot ang pinili Macapagal da ang Arroyo may dadon. Medyo na among sa Amy ini pero ato ning hagpaton og maayo sa hakay with due respect may kala nagpakita sa Amy pod og mga lihok ron nga kanana ang medyo dapig po siyang Duterte pero mo lagi na freedom gid man kamong ini medyo na kuan siya piktaran tagak sa surbigod ambot na ka makabawi baka ni tanawon ta lang ni pero ato padayon na itong analysis yung taon standby lang sa